Ginoo. Ginoo, baru magdiba. Ginoo. Sus, Ginoo, dili mo mo, tabangan ko ikaw, perte hanap. Dili mo, ubag kung baba na yan, dili mo suroy. Ha? Bisig ubag nito eh. Dili lagi. Ano na po siya? May mangka, uy. Joke lang. Laban ng Jud. Arot lang. Unsa naman eh. Gigil niyo si ako. Ikalma lang Jud nato atong kaugalingon. Mao ba? Laban sa introduction, no? Heads up mga meds! So for today's video, meron na naman tayong panibagong challenge na gagawin. So, challenge po natin yung lolo tatay ko ng Spicy Noodles Challenge! So, ayaw na talaga ng manghang guys, pero for sure, lalaban yun pag sinabi namin merong premium pera. So, 300 pesos lang naman guys. Pero malaki na yan para sa kanya, no? And thank you din po kay Kuya Ryan Official. Subscribe niyo po channel niya mga meds. So, siya po yung mag-sponsor ng vlog namin ngayong araw. So, siya kasi yung mag-sponsor ng BTS meal mukbang namin kanina. Galing din po ito sa perang binigay niya ang challenge namin ngayon. So, thank you so much po ulit, sir. More subscribers and blessings po sa inyo. So, hello nga po pala kay Francis Matthew TV. Pag-subscribe din po ng channel niya mga Meg. Ang kulit niya po talaga mga Meg, parang ako. Ang galing niya pang sumayaw. Tsaka hello din sa lola mo sa Roma. Hi po. Kamusta kayo dyan? Keep safe. So without further ado guys, simulan na natin ang challenge. So for today's video, ito-challenge ko yung lolo tatay ko na samyang at kapag mauubos niya to, meron siya 300 pesos. So, antayin natin si tatay, guys. Tay, naka-challenge niyo. Pag mahurot ninyo kay... Kanahan kayo? Kanahan kag 300. Ne? Naku. Kanatanan? Oo. Basta mahurot na naman. Game? Kailan mo to, ha? Ah. Di ba puro mamatay, matanan tingnan eh? Hurot, ganyan ka na. Sige no? Sige, ako sa lutoon. Dayon guys, luto lang ako. Yeah. So, juicy guys. Okay. Tingnan natin ang ano ng Nay, Royals tatay siniboy guys. para Pangan siya. hindi pa ko meron. Nets, hindi ba ko makauyapan na yun sa one? Ay, may pagod ko tawa, Nets. Sus, may pawala kong ilaw. So ako nagpalit na ako candy guys. Hindi ko magsuya sa drinks. Tingnan nato, Nets. O di ba mag-aso-aso akong dirongga, Nets? Ha? Tingnan to. Pero, isagol pa yun? Sagol pa dyan na to. Aron, uyapan ko ni Ron. So, Subukin ako? sa mong gastuan, so ang premium na ng tatay siniboy guys. Sus, Ginoo, 310. No. Dahil mahang una ang mahurot. Hinay-hinay lang. Yes? Inalis mo? Malaki ang gabi ng koronet. Malaki gabi. Ay, kahaan na mga ginoo. No. Inang royal. Siya. Madara, pero yung humanay, burot ng gabi. Ha? Dami niya, dami po ng 100. Okay ka. Halang. So guys, kato guys, kaya ako nagkaon na ni Sulo. Hindi na ako nakaya, so may lang makaya ng tatay siniboy. Ha? Sorry, 300 videos na naman, no? Inom sa ugo. So please, say. Ha? Halang. Imong dire, imong kuanon. Hinay lang no. Ilagopit na hurot.
Ginoo. Patay din. Di na magka-premier o nag-nuro. Patay ko na. Kang. Ginoo. Subas kahang. Bala. Nakasalitan ako rin. May angan ko ang net. Sus, Ginoo. Kuha ko yung dila na ko ni. Sus, paitas kung na ako niya kita video. Lami ang 500, ay, 300. Lami pa kung nga bilit, burot yung manits. Madadaray na iniguna pero kadugayan para sa sakuha nga. Ihilak di ko pa maayo. Ginoo. Di ko kajuti ni guys, kay burot ko nga bil guys. Di, hapit na bitan ako. Ginoo. Imong ngabil tayo. Hmm? Imong ngabil dagang kita. Wah, Nya, render na ka. unsa man eh. Inom na ako ulo siya. Lupi pa may ito gikulata ta na eh. Ginoo, burmag ni wala. Ginoo. Ay pangita tag subagay na eh. No, hapit na ni. Hilak. Hilak ko na kakay. Ginoo. So, thank you sa sponsor ni Kuya Ryan Official. So, subscribe sa iyang YouTube channel na Ryan Official. So, nara sa ubos sa screen. Gee! Guys, maubos ginay ko ni. Di ko matag nag 300 ha. Lapit na niya. Stop sa! Ano? Storya sa, stop sa. Kasi mo storya sa. Sure ako guys. Ako nga ba, naluto na. Ay lang surrender para lang sa 200. Oh, 300. Hindi ako kalamihan. Hilak ko eh. Uy, mundiri oh! Mukha lang na akong limang mata. Ha? Ano, may isa dito sa tatay. Hana lang ko ito palit sa 300 eh. Ginoo. Uy, paypayets. Pay nights. Bye, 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 bye. Dito lang. Ay! Ginoo. Ay, ginoo. Minutes. Oo, kamay na lang kayo na. Sarang dira. Na. So, naliwat di ko ni Tatay Siniboy guys nga. Di ko ginahan mukaw halang. Pero iya, mukaon siya pansit kanton nga halang. Pero yung anak di siya mukaon pansit kanton nga. Ay, og yung anak gani di siya mukaon niya. Og kanang ako kay di ko mukaon na di ko mukaon pansit kanton nga halang. Lo, Guys, kanang ubad ya. Napinabilin no? Man, apa yun? patay ka na halang kay na kay lakuan gid sa sus. Ano na po yun? Oh, Istorya mo gali.
Steresa. Bah! Bo. Ang sa minutes nga. Oh, Ginoo. Oh. Wala ni halang yung mata nga naman ka eyeshadow nga orange. Ha? Dili haring gahangi ang mata. Shout out sa mga iya mga kauban sa Detroit. So shoutout siyang mga kauban. Si tatay mo shout. Shoutout yung mga kauban. Shout out ko sa hang kayo. Oh. Ginagawa mo. Sabi na siya kung mga kubang kapsibin nga mo duty ron. Ha, og ni Sir Rosales karon o lagi. Sus Ginoo, dili mo tabangan ko yung kaon perti hangap. Bisa mo pa uy. Dukan mo nits. Ikaw na. Sabi Kaon ako ali pero 1 minute. dili mo ubag kung baba niya dili Dili, mo suroy, ha? Dili. Kuman gani ni hubag gani akong baba gani. Bukod din ako sa muso. Nagubag, bisig gubag nito eh. Dili lagi. Dili lagi na mo hubag. No? Pila ni kakuano eh, mawa, pila ni ka minuto. Mga ka minuto. No, eh. Uwang pagyod. Napay court diri ay nagpakuan. Shout out ko sa akong pinalanggang kapitan, Fritzy, Anado, Consial Margie, og ni Sir Gonzales, og sa tanang mga kapulisan, ilabi na sa mga supporter ni Nex. Thank you kanyo ha, nga naubos ko, pero akong muburo chiniyo guman. So, Sus, ha? Ilakon, akong wife, siya katawan ako. Paita niyo eh. Paita ning mga mix. Pait ni mga ita, tagkwanta. Pero busog. Sus, gigutom ko ganiha, pero karon nabusog ko sa kahang. Nabusog ko sa kahang. Ay, saan na yun? Di pa tabuhan na eh? Saan mo patawag mo? Nuoy mo ako. kata na rin. Okay. Oh, thank you! Salamat sa grasya nga nadawat ako. La, nani ka mo tigawas. Hamay kamot ikaw mas. Salamat kayo. Thank you. Salamat sa kahang pod. Salamat kahang. Ginoo. Thank you. Salamat. Ha? Okay, bye-bye. Bye-bye. And I Thank you. Thank you. Thank you.